Mga kagugma, si Pastor Bacalaris, no, sa una na tong nadungog ini niya supak di kay siya nga ang iglesia nga gitukod sa tong Ginoo pilar ang foundation of truth. Matod na dili na tinuod kay ang foundation of truth kuno ang Biblia. Nya karon moyo na siya nga ang iglesia nga gitukod sa tong Ginoo kuan haligi og patukuranan sa kamatuoran. Basta kay ang obispo usara kunoy asawa. Dili gani consistent ilang mga katarungan mission atong paminahon na yang video. Naghatagdaan ang Biblia kay ang ubang obispo dili ninyo mauna may mo interpret kung siya nakasulat sa 1 Timoteo 3:15 na mahibaw anay noon nga wala sila authority kay ang gisgutan sa 1 Timoteo 3:15 nga ang iglesia mao ang pelar katong obispo nga minyo. Og ang obispo kinahanglan dili madlungon. Og siya usaray asawa. Mga kagugma, matod pa niya nga kinahanglan jud ko nga ang obispo minyo. So wala siya kay balo nga ang naa sa Biblia wala gyud mingon nga kinahanglan magminyo. Ang gingon diha usaray asawa, but pasabot kung magminyo usaray asawa. Wala sa mingon nga kinahanglan magminyo. Grabe gyud ning pagsabot sa mga SDA, no. Pero uyon siya nga ang iglesia nga gitukod sa tong Ginoo pilar and foundation of truth basta kay ang obispo minyo. Wala gyud mingon diha mga igsoon nga kinahanglan magminyo. Pero kung minyo magaling usaray asawa mo na ipasabot. Ang simbahan nga gitukod sa tong Ginoo sa sinugdanan jud mga minyo man ang mga church fathers magani. Si San Pedro minyo, si Philip minyo. Bisan si Tertullian, si nga minyo na sila. Unya, at bisan si John Chrysostom. Ito na sila pero karon nung nakita sa simbahan nga mas maayo ang mag-alagad nga dili minyo aron dili mabahin ang iyang unahuna. Namo gud sa Biblia nasa 1 Corinto City 32 ngadto 38 nga kung ikaw usa ka minyo ang imong unahuna mabahin magkapuliki ka unsaon pagpahimuot sa imong asawa apan ang dili minyo magkapuliki unsaon pagpahimuot sa Ginoo. So muna nga gihimo ng mga igsoon sa simbahan nga disiplina aron makaalagad nga 100% yun nga to sa Ginoo dili magduha-duha ang una-una labi na kung ikaw usa ka mag-alagad nagwali ka unya imo daing una-una to sa imong pamilya dunay imong pamilya o ang mga anak nga nasakit baka o nasa ospital mabahin nimo una-una. So nakita na sa simbahan nya dili na siya ingon nga butbuot na simbahan biblikal na mabasa na sa San Mateo 19:12 nga naay gingon diha nga dunay nagkalain-laing kuan hinungdan nga no ang tao dili magminyo. Nay uban gikapon ng daan na pa sa tiyan sa inahan, nay uban gikapon kay gihimo sa mga tao. Napoy uban nga dili maminyo tungod og alang sa gingharian sa langit. Yan ay sumpay ang makahimo nini padawata siya. Nya mga pastor di man makahimo. Basin magpatigbabaw gyud ang ilahang mga kalibutan una di makahimo nga di magminyo. Unang naa nga magminyo sila, pero ang simbahang Katoliko wala na giingon nga nagbutbut na agyas Biblia biblikal na. So kanang imong giingon nga usaray asawa kung magminyo. Pero kay wala man magminyo ang mga obispo karon sa simbahan. Bisan si San Pablo usa ka ulitaw. Mabasa nimo na sa 1 Corinto 7:8. Ulitaw siya. Si Ginoo Kristo mismo nga siya ang pinakapangulo. Ulitaw. So dili kinahanglan na magminyo ang magatiman sa simbahan gitukod sa tong Ginoo. Sa pinadayag 14:4 nakita ni San Juan dito sa langit ang mga lalaki nga wala mabulingi sa babae. But pasabot wala maminyo. Kaya ang aghat sa ni Ginoo Kristo matud pa niya nga adunay dili magminyo tungod og alang sa gingharian sa langit. Ang makahimo nini padawata siya. So nga akong gikahibugnan mo igsoon nga ang iyang rason kaniadto nga ang iglesia kuno dili mo ang pilar of foundation of truth kundi ang Biblia. Gidibatihan pa gani nang na. Dinis Cagayan de Oro. Pero karon uyo na ang Seventh Adventist nga ang iglesia gitukod sa tong Ginoo pilar and foundation of truth ubos sa rason nga ang obispo minyo. So sa tinuod na sa sinugdanan minyo apan karon gihimong disiplina sa simbahan nga maayo gid ang dili minyo, no.